everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nganong natin bagong sakyanan? Atong service car. Unsa? Yes, atong sakyanan. Gamito nato. Ilabi na sa imong pag-graduate. May brand new car na ta, anak. O kini, tungod sa kong diskarte. No guts, no glory. Ug angay kag balipay, anak. Sorry, Nay. Dili kini mo nga akong damgo sa tong pamilya. Asina. Mo ka nang tinuod, Nay. Ah, shit. Ug sa gusto mo? Iyanong pamilya. Pero mali pa yun. O gunya? Ako raw ako makasabot. Unsaon na to pagmalipayon, ha? Unsaon? Nagmalipayon ka sa gibuhat sa imong amahan di ay? Og tungod sa gibuhat ni tatay, palihog lang, Nay. Ay akong pangutan ako na angay ba kung malipay ng higayon na. Sino? Makalakot. Shit! Mainom ko. Asa mo to sa amay? Amay! Ay, Ma'am? Giat ko, Ma'am. Oh my God! Muna imong trabaho dire? Sige tanaw ng cellphone? Sige kang Facebook? Ay, sorry, ma'am. Ay, kining nagtanaw manggod ko. Pinagdunay nag-viral na video ba? Sa nag-viral ba? Ay, dili palang dugay. Dili tao nga gusto mo ambak sa itayan. Ay, sus, tagad man ni mo, anak. Ay, maayo gani kay naluwas pa. Ngano di ay? Ay, mo ambak na lagi unta sa itayan, ma'am. Unya ni abot man ang mga tao. Lakip ang mga pulis. Nya, sa man itabo. Ay, wa na minaw sa mga pulis, oy. Ay, gipadlong sa pulis. Gihangyo, pero ay, dili man magpahilabot. Gimanduan ang mga tao nga dili mo dool kaniya. May ambak yun. Wa madayon. Lugon. Nidayon untag ambak. Aron makuha-kuhaan ang mga tao nga utok bulinaw. Naghiko gid unta tog dayon. Ay, dunay usa ka tao nga nisingget. O gipadlong niya. Mihangyo niya. Tao? Di pulis. Dili pulis, ma'am. Wa man siya mo patuo sa pulis nga mihangyo niya. Kisa man ibadlong niya, pare. Ay, dili matupari, ma'am, oy. O kinsa di ay oy. Ay, sigon sa nag-live, ma'am, no? Kasi Aquarius Fed. Ang nakapugong ito sa katong tao nga mo ambak unta. Tungod ragid sa singgit, ma'am, sa usa ka tao. Unsa may gisinggit? Ingon man to nga. Dili ba di ka mo tambong sa graduation sa imong anak? Unsa? Unsa gisulti nimo? Unsay? Ang singgit sa tao nga dibadlong niya, mao ni, oh? Ay, dili ba di ka mo tambong sa graduation sa imong anak? Unsa? Kinsa may kuningan sa maong tao, ha, amay? Si Tatay Alan. Asina? Nagpakauwaw lang. Ay, hala? Iimong tatay di ay, Miss Athena? Hoy, amay. Pahawa ko na diha, be. Ayaw paminaw sa among gipanagsultihan. Pahawa, insigida! Ha? Ay, sige da, ma'am. Dili ko insigida, oy. Paraw ka, pahawa diha, pagdali! Oo, ma'am. Asina, klaruhang imong gisulti. Akong gitanaw nag-viral. Si tatay ang nasa video dito sa itayan. O gusto mo ambak sa itayan. Unsa? O sino'y butong. Ang nakasanta niya. Unsa? Kilasan ko. Naglagot ko. Mao ba? Nay, ang anong mingaabang ka? Iya ko gibulihan niya karon. Magikog-hikog siya. Buang
Ang siya, hanggaw siya. Nay, Ako unta ang angay nga maghikog. Ako, Athena. nay, Yes, ako unta mo'y angay maghikog. Tungod sa iyang gibuhat kapag budi na ako. Sa iyang paglimbong na ako. Paripugan ka akong kaugalingon tungod ni mo, anak. Nakatungog ka tungod ni mo. nay, Kunwa pa lang ka. Wa na, oy, ako'y naghikog. Hug patay na unta ko ron. nay. Pero nagmalikon ko. Giyamaman ako nga kung kaugalingon. Nga nang magpakabatay man ko nga may anak man ko nga nagkinahanglan ako. Ug dili kay si Alan ray lalaki ining kalibutan na. Nay, Chona. Dili ba? Di ba hiktin kay pangutok? Kung ako nabuhaton, dawaton ako ang kamatuoran nga wa na si gusto na ako. Hinungdan nga nangita siya glain. Hugang akong suod nga higala pagit ka si Apple, mo'y iyang gikalambikit, Athena. Mga baboy sila. Korek. Sakto ka kit, Athena. Nahugdo ang tanay ko pagsalig. O pag-idolo ko kang tatay Alan. Mutawag pa day kaniyag tatay. Diha ka na, nay. Athena, asa ka? Muwato ko sa kong classmate. Kinsa ka classmate, Athena? Muwato ko sila Princess April. Unsay sakyan ni mo? Pagamita ko si mo motorsiklo, nay. Oh, kamao ka mo drive og motor. Kamao. Huy, kaniyo sabi. Sigurado kang kamao ka, Athena? Nakaton ko sa kong classmate, nay. Ito na, sir. Naturn-over na ako sa kanan, sir. Good. Kita na gusto na o katong batan ng babae, sir. Maut ganito yung anak. Oh, kwapa, sir. Blooming. Mao ba, humba? Ora, sir. Oh. Ako niya silang duaon. Human ako roving sa uban ako mga prinsesa. Pati, sir. Nakita na ako ang video. Si Butong gede nakasanta ang Alan. Oh, si Apple. Siya ang manawag. Hello, Apple. Jonah? Ako nang ihatag ang full payment. Ha? Saludo na ko nimo. Mission accomplished. Di ba? Malipayon kaayo ko. So, ihatag ko na nimo ang full payment. Jonah? Di anak ko roon sa Mountain Resort. Ako na'y manag-iya dinhi. Og di palang kidukay. Doon na ako'y brand new car. Akong service car, Apple. Ayaw natin nga ko tagi, Jonah. Ha? Nga naman, May konsensya ko. Apple. Gihasol ko sa akong konsensya. Sa akong dahimo. Apple! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!